Nagpagawas og bag-ong guidelines ang Department of Education alang sa class suspension. Sa DepEd Order No. 14, kinahanglang makig-coordinate ang school head sa Schools Division Superintendent ug sa LGU alang sa granular class suspension. Kini aron mahibaw-an kung unsa nga grade level ang apektado o kinahanglang suspensuhon ang klase. Ang pagsuspenso sa klase adunay upat ka mga level ug magdepende sa kalamidad, krisis ug uban pa. Nagpasabot ang level 1 o hayo o continue nga nagpadayon ang face-to-face classes kung luwas ang sitwasyon sa mga magtutudlo ug estudyante. Samtang ang level 2 kung gitawag nga hinay o ease in, nagpasabot kung adunay minor class disruption. Apan kinahanglang magpadayon ang klase sa flexible nga pamaagi. Hinga o check-in ang level 3, diin mas prioridad ang well-being sa mga magtutudlo ug tinun-an. Samtang kung level 4 o hinto o stop, kinahanglang undangon ang tanang klase tungod kay delikado ang sitwasyon sa komunidad.